na ta intro, adto na ta mo diretso. Adto na ta sa atong spot katunay. Apas sa dili pa ato kining acrobatic, kining basic nga acrobatic. Padung na ta sa atong ruta katunay og hilabyan diri kay ngit-ngit. Apan walay problema kay naa man tay kauban nga moangay lang sa ngit-ngit. Si kapangandoy ni siya ug si kabikana sa video ni siya. Nining tungura katunay ako kining giandam kung naay magsamang-samang na asong, aw kung siya mabunalan aw siya magtutikayang. Kung sa unahan inyong nabantayan suga na sa bantayan. Di na ta magdugay ato ning kamang-kamangan. Dahil nagkamang-kamang diri katunay. Sus kung tabugok lang ni. Nindot unta ikamang-kamang. Pero akaak ni siya katunay. Ang uban nga magdakop ani gamit nilang bisag unsa. Apan ako kamutra. Oh, di ba? Tanawa. Kung mapaakan ko ani sa pagkanto sa sakit, ako ra. Tanawa yang buko-buko og mga paak hilabiyang kasulido. Ambot uy nga kadag ko manilag braso nga dili man sila praktisado. Kung sa pagkuha di ka kamao ani, for sure imong tudlo maingani. Ingani pagdakop katunay iduot kop tigugot kay. Agay-agayahan ni ay balibulti ka. Malapit yan eh. Damo hinadrin. Damo na diri. Susungad ako. Tagamay manunta nimo pero kagiat nimo. Tunay lang sa kalaw. Pitis lang kon. Di ta magkumpiyansa. Dakpon ta dayon. Basta inganing manalapa ay pagkumpiyansa. Kinahanglan 100% isure ang tirada. Kinahanglan makuptan mo tanan pareha kumingking dili makarangkada. Apan kun siya makapurma og mapaakan ka, sa kasakit basig makasayaw kag lambada. Ops, basta inganing porma. Ayaw pagkuta. Hadlo ka lang pinakatunay smooth. O diba? Hadlok siya. Nining tungora pigado agrabyado. Ayay ka, murag maapiki ako. Puyuyot. Puyuyot sa imong mata, nga imong man taon nagibalibol. Ug sa iri imong gidribol-dribol, hilom kay nagpritro ko. Hastang pagkahigo. Alang netong mangutana kining mananapa manggula ni sila bisag unsang orasa basta gabira. Nila sa taga diri-dili sila manguani. Pero alang nako bisag isog kini, sa kamot ko panghakopon ko lang ni. Pero sa labing matuod katunay nangutana ko sa taga diri. Musli sa taga diri wa sila katila og kakaunani. Pero grabe, nining dapita first time ko pag-ari. Arang daga na murag sundalo nga nagmarcha. Sa laing dapit katunay naka-experience ko pag panguani. Pero sa matag dapit kong ikatandi ko kini, out of 10 nining dapita buto ko ani. Pero ambot ka sa laing dapit. Pero as of now dayag sa akong mga mata nakabirdugog kadako kay niya. Halos ganin na nagko akong mga mata sa pagtan-aw niya. Kinsa bagyo di ma-amaze sa size niya. Ato dakpong katunay super laki gid kay ni siya. Magbanter na kay grabe ka energetic niya ug may pagka-Bruce Lee ni siya. See, imong kamot itapik ra niya. Pero dili na siya kaipsot kay naa na siya sa mayong kamot. Kung curious ka unsang unod niya, ibukay mong mga mata kay mao ni siya. O di ba, karid kay niya. Ug lami kay ni siya. Katunay may isulti ka. Kung ikaw hay blaron ay nalagtugag-tugag kaon kay grabe gini ka kolesterol. Kung ikaw di ka kontrol gusto gud mo tilaw. Sus ay na lang basig ka ma-out of control. So ay na lang pagkaon ani para dili ka mawadan sa gravity. Kung ikaw pagaygahay ako yung katambag ayaw. Basig maglakaw-lakaw ka sa eri. Kung kinsa mga tagadiin man ka kung sa gabi wala ka pa katry pagpanguaning mga butanga. Halay pag-chat na kay magkulab ta. Kini mga butanga sa gabi dali ra silang makita ug dali ra silang hakop pakupon. Syempre oy kay slow man nila mga posisyon. Aw alis to ni ron, adobo ni ron. Ikaw nga super liit. Pwede ka nang mait. Gay ka. Gay, naguna na magtagpang. Tunay lang nakagawa nito. Pero joke lang yun. Joke sa imong mata. Agay, pagkasakit ba ya? Hala ka diyan nagpaturato lang siya. Tambok ba siya katunay yo? Grabe naman di man ka para ko lami baya ni siya katunay. Kiat lang ka, panimo na kining matakpan katunay. Aw ma-enjoy good ka sa iyang size ug kadako. Kanila giron alis to ni ron basta si karon na ron ang imong kauban sa pagkaon. Aw, kining iyang kabaog mga paak magkukagumkum lagi daw chicharon. Kagay uy. O kani kumbati ni. Pasaya ni siya katunay ug ang pagkuha ni sikaran lang ni siya, patid-patiran lang ni siya. Dapat ang direksyon sa pasayan matunong sa sikpaw. Para kining butang igsikad nimo 3 points ang counting. Basta kay nagpilig-pilig uy. Aw oy, kinsa bagyo di mo pilig ni akong sikad nga right and left and moving. Katunay ali, please i-close na ring kamera. Kay magikon ko ni og dili paliyokon. Hastang nagpabiling gyapon ang gawom sa kamot ko ako kining hugton. Ibuton niyo sa katunay. Kay sayon ra sa duolon kung manginanglan ka pagkalisod pangitaon. May pagmuurong kag manguan na lang kag lata. Maoray ni among nakuha katunay na mauli dahil mi kay nagtaligsik abi hapit na muulan. Pero uy, okay na kay ni fights na kay ni kumbati na kay ni. Speaking og kumbati kani ay mas ngilgig ni. Kay nice kayo ay acrobatic og pataling thrilling gamay. Ay gubulag gulong-gulong ang bulag pusta kang bula. Sige na uy, taklubi na para makatake na ta. Ops, wait. Ato kini nga center pag maayo. Astang nangitag tukbo na no. Katunay andaman yung mga ilong kay manimhot ta. Pagkabisik bayani acrobatic ni kapangandi butangin na na. Edi bulan tani, lamasan tani. Grabe ag tingog oy, murag kang tamanjiri man. Dali. Di gud siya makagit over oh. Pagkain na luto. Humot na. Oy, si katunay na gud na nagluto. Siya yang linutuan magpakabintugid na nga. Mga mala acrobatic. Kaning oras sa katunay gutom na kaya among tiyan. Tungod kay kini alas 12 na sa gabi. Tungod kay gutom naman mga katunay diha lang mo kay mukaon mi.
Hala tanawa unsa kasulit ang grasya naglibugani ko kung sa akong unahon nga watas-watas. Agi, mga katunit tanawa ako kining ipakita ninyo. Tanawa, dara pa ay. Labihang kabaga sa unod ug kalami kaonon. Basta nga ni mga pagkaon sa lamesa ang kauban ko sa pagkaon na ilahi na lang ilang gikaingon. Salalapapap. Ay basta kung magatilaw lagi ka ani. Basta ang gara ko nga ni mga pagkaon sa imong moving imong ipamurma. Basta kay buhasag ang bahaw sa lamesa. Katunay tanawa ni siya murag hubak na nagkaon. Katunay patumaran nagsulpati wasino. Ay na, bala mo diya. Check. Can I have this one please? Go ahead Dodong. Could I put some? Could I? Sige iho, go. Ato na ning ipakita ninyo gipabati ninyo kining ilang mga tingog. Nga naman lagi basta makakaon at ani wala na ilaing paagi. Sa tuton lang ko nga pagka-dry na nini. Basta kamot nang itoy-kitoy naay pasabot. Cook na ng kuwang. Taman kasi binap pa ni aw tagay ko. Mga katunay pabugnaw sa tadiri papris sa tadiri kay taud-taud. Hastang nagpupangabot na oh. Siyempre kung sa bagod di ganan aning tambok sa aka akong imo kay nga lambugay ug imo kining kaonon basta kay makasulti ka lagi nga. Lami eh. O kung lami lang isgutan ka ni isaw-saw tani lingkuran tani og kaning bahaw. Parisan tay mga ingani og kining klaseng mga moving basta kay. Piti. Kapakandoy sundog ako ng sulti ako makasundog ba ka. Basta kayo winasli kay. Basta kayo winasli kay. Labinayot na to. Dahala nagkukatawa siya. Tanawa sila nagpupadako na sila glawas lupig ka. Aw pupadako laglawas ka ni kumbatin. Basta nga ninyo makitan hapit na tamahuman. You pills, pass your paper na. Siyempre di gid mawang tubig ato na ning imnan para dili kita matukan. Goodbye katunay.